69 ka mga personel sa Talisay City Police Office girelibohan na sa pwesto. Samtang Talisay City Mayor Eduardo Gullas na balaka nga makapekto kini sa mga investors kinagitutukan ni Luan Mirondina. Sa kinalit nga pagbisita ni PRO7 Director Chief Superintendent Dibold Sinas kagahapon sa Talisay City Police Station, iyang gipatawag ang tanang mga personal sa Talisay City Police ug gipahibaw nga girelibohan na sila sa pwesto. Hulipan sila sa mga personal gikan sa Regional Mobile Force Battalion. Hinuon magpabilin sa pwesto ang hepe sa Talisay City Police, Superintendent Marlo Conag ug ang 5 ka mga non-uniform personnel. Gipasabot ni Sinas nga ubay-ubay ang mga rason sa pagrelibo sa tanang mga sakop sa Talisay City Police. Usa niini ang giingong pagmaniobra sa mga investigador, ilabi na sa mga drug cases. This is not just because gusto lang mo alis ng taga Talisay. There is directive from the high and diaging problema. That's why we come up with this solution, diba? What I can assure them, this is a new policemen. They are trained and they know their job. Just give them time to adjust to the situation. Ganiha, atol sa flag raising ceremony sa Talisay City Hall, gi-welcome nila ni Vice Mayor Alan Bukaw ug mga konsehal ang taga Regional Mobile Force Battalion, ang mga bagong gidestino nga mga pulis. May courtesy call sila kan Talisay City Mayor Eduardo Gullas kinsa mi palanog sa iyang kabalaka sa epekto niini ngadto sa mga investors. I never imagined the whole police force. Ako lang nag-goal lang ko nagunahunang at tingalig ang investors mulikay na sa Talisay. Kaya mo pagod ang tibuok kwerpo liilisan. Pero since it's already a done thing, I cannot do anything anymore. Dugang ni Gullas, gawas ngaway mga taga-Talisay sa mga bagong pulis nga na destino na balaka usab siya sa kalinghod ug kakuwang sa kasinatian sa naasoy mga RMFB personnel. Sagad kanila mga taga-Negros Oriental ug adunay pipila nga mga taga-Bohol ug Siquijor. Bag-uhay lang silang migraduar sa Basic Internal Security Course ug kini pa ang labing una nilang pagka-destino sa usa ka police station. Giangkon sa mayor nga nakalitan siya nga ang tibok puwersa gayud sa dakbayan sa Talisay ang giilisan tungod kay sa katapusang pakiginabi niya sa PRO7 Director mihangyo raman unta siya ug dugang PNP personnel. Ako siyang gingon nga I need additional men while I'm grateful for the 42 assigned to Tangke. If we can still spare some more, I'd be very grateful. Samtang giangko ni Police Superintendent Marlo Conag nga nanginahanglan pagayod og giya ang mga bagong personnel. Na ako gi-import nga mga from province na mga season investigators pinadala ko diyan. Pero dili na sila. Dili. 1 week. Ganiha, gibisita sa mga opisyal gikan sa Cebu Police Provincial Office ang Talisay City Police Station aron sa pag-inventory sa tanang mga armas sa kanhi personnel sa Talisay City Police. May migiya usab sa mga bagong personnel sa Women and Children Protection Desk. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.